Sa milabay nga episode, atong gitanaw unsa ang gipasabot sa pangutana, isalikway ba ninyo si Satanas? Karon atong hisgutan ang sunod na pangutana sa pari sa dili pa ang pagbunyag. Isalikway ba ninyo ang sala? Diha sa balaang kasulatan, sa basahon sa Genesis, gisaysay nga human ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva nakakaon sa bunga sa kahoy nga gidili, ang ilang mga mata nabuka. Nakaamgo sila nga sila hubo. Mao nga midagan sila aron pagtago ug misugod sila pagtabon sa lawas sa sapot nga hinimo sa dahon. Apan ang Dios nangita og mitawag, hain kamo. Ug si Adan mitubag, I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid. Ang Diyos miingon, who told you that you are naked? Have you eaten the fruit of the tree that I ordered you not to eat? Mitubag si Adan, the woman you put with me gave me the fruit from the tree, and I ate it. Miingon ang Diyos ni Eva, what have you done? Siya mitubag, the serpent gave me, and I ate it. Genesis 3:7-13. Sa diha nga si Adan o si Eva midawat sa pag-agda sa yawa, nakasala sila batok sa Dios. Mas gipalabi nila ang yawa kaysa Dios tungod sa ilang personal nga tinguha. Nagtuo sila nga walay makakita o mahibalo unsay ilang gihimo. Apan diha silang kinahiladman, diha ang pagbati sa kahadlok, kaulaw ug ang pagkasad-an. Kini ang sangputanan sa sala. Sa sala, anaa ang kahibalo nga adunay sayop o kakulangan. O bisan sa maong kahibalo, mupadayon paghihapon, paghimo sa sayop, pagsupak sa sugo sa Dios, sa balaod sa gugma, sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton o sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton. Nga ang sala, dili lang makadaot sa kaugalingon kung dili usab sa uban. Mao nga, ang sala dunay katilingbanon nga sangputanan. Gani adunay sala nga katilingbanon kung ang kadautan gihimo na sa kadaghanan. Nahimo ng sistema sa panlupig, pagdaog-daog, paanto sa kadaghanan. Apil na niini ang pagguba sa kinaiyahan. Apan ang tao adunay abilidad sa pagkahibalo ug pagpili unsa ang matarong ug unsa ang dautan. Ug kini ang abilidad sa paghukom gitawag og tanlag o konsensya, conscience. Gawa sa mga balaod sa Dios o sa simbahan nga mao ang nag-awhag usab kanato sa pagbuhat sa angay nga buhaton o sa dili angay nga buhaton kayan. Adunay tingog sa Dios nga anaa kanunay sa atong kahiladman. Ang Dios mao ang naghatag sa atong tanlag. Sama kini sa balaod nga gisulat sa atong kasing-kasing. Kita, pagahukma niini. Ang atong tubag, mao ang mga dikta sa tanlag, the dictates of conscience. Sa makadaghan, ang atong konsensya magsulti kanato sa pagbuhat sa matarong ug maayo. Apan, dili lang panumbalingon. Mao'y hinungdan nga kita mahulog sa pagpakasala. Matagtao dunay tanlag ug ang Ginoo nagdahom nga kining atong pagasundon. Tinuod dili gyud ni maamguhan sa gagmay pakita tungod kay wa pa man kitay buot. Wala pa man kitay abilidad sa paghukom apan sa magkadako na kita paningkamutan nga kini usab mutubo. Kung musubay ta sa maayong dikta sa atong tanlag, maumol ug maayo ug matuod nga konsensya. Mao nga dili gyud ta makailad sa atong kaugalingon. Kaya anaa ka nato ang kanunay nagsuta sa atong binuhatan. Ang atong tanlag, ang atong konsensya. O kung kini maayo, atong sundon. Apan kung bati, dili ka nagikan sa Dios, kung dili sa yawa. Nga atong gisalikway sa bunyag. Ang Dios dili gayon maghatag ka nato og kadautan. Tanan nga gigama sa Dios maayo.
No one is good except God. Mark 10:18. O atong hinumduman kanunay ang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hold fast to faith and good conscience. Some, by rejecting the guidance of conscience, have made shipwrecks of their faith. 1 Timothy 1:19. Pagkaluoy. Apan nga mutugot man ang Dios ng tao pagatintalon sa pagpakasala. Ang pagsuway naghulhog sa pagpakasala. Kung magdumili kita, nagpadayag kana sa atong pagkamasinugtanon sa Dios. Bisan to dili gyud nato matino kung unsa ang hunahuna sa Dios, apan mutugot siya aron pagtudlo nga walay tawo nga makalingkawas sa paglingla sa yawa. Ingon man usab, aron kita makaangkon sa grasya nga atong gikinahanglan batok sa mga paglingla sa dautan. Aron pagpakita kung unsaon pagkamadaugon batok sa mga haylo sa yawa. Apan biya, doon na gyud tay mahimo aron dili mahulog sa sala. Usa niini ang pag-ampo sa kanunay. Ang pag-ampo mao ang pagpakighinabi sa Dios ug pagpadayag sa matuod natong pagbati sa iyang atubangan. Ang pag-ampo mausab ang paghuna-huna mahitungod sa Dios ug sa iyang gugma. Pinagi sa pag-ampo mapahiduol kita sa paghigugma sa Dios. Ug kay siya atong gihigugma, dili kita buot mupasakit kaniya. Mao nga sa atong hugot nga mga pag-ampo magmadaugon kita sa mga tentasyon nga moabot sa kinabuhi. Lain nga makatabang nato sa pagdaog sa panulay, mao ang pagkaanaay buhat sa kanunay o alotubangon. Adlawng tanan pinaagi sa pagpakita og kaikag sa paglihok, pagtuon, pagtabang sa uban, pagbuhat og kaayo ilabi na sa mga alaot, pagsalmot sa kalihukan sa simbahan. Timan-i ang latagaw nga hunahuna mao ang pandayan sa yawa. Makatabang usab kanato paglupig sa dautan. Mao ang pagpabuhi kanunay sa atong espirituhanong kinabuhi. Pinaagi sa pagkumpisal o sa pagkalawat ni Kristo diha sa Santos nga Misa. Ang atong mga kasing-kasing mapuno sa grasya nga langitnon. Kini makapalig-on sa atong espirituhanong kinabuhi. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pagngandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalawong pa ang atong pagsabot dinhi maong sakramento. Aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban.